Happy evening to all. Mayong gabi sa tanan. We are happy and thankful to God that we are here again, mga kapaglaom, no? Kag salamat gid sa aton mga friends, loved ones nga follow gid sa aton nga YouTube and Facebook page. Kag sa inyo mga inspiring messages, inyo mga insights nga inyo ginpadala sa aton. Kag we continually invite you to follow us on this presentation each night. Salamat sa inyo wala pagkakapoy kag wala pagkataka nga attend sa kada gabi no sa pag-follow sa aton mga posts sa YouTube kag sa Facebook. Nagapasalamat gid kami. Yes, last night we talked about a time for healing. Kag sa sini nga gabi ang aton topiko, from tragedy to triumph. From tragedy to triumph. Ano ayhan ang unod sining mensahe sa subong nga gabi? Kabay kita tanan mapakamaayo paagi sa aton padayon nga pagpamati sa paagi sa aton nga manughambal si Pastor Gaudencio Buki Jr. Pang-antisina, we will be favored by a special
Dahigon ang Dios mga kapaglaom. Og maayong adlaw kaninyong tanan, beloved kapaglaom, mga hinigugma nga mga viewers naton bisan diin lang sa Luzon, sa Visayas, Mindanao and around the globe. I warmly welcome each of you nining ikapito kagabi sa pagpanalangin. Kauban sa atong pagsunod sa programa Win Wellness, usa ka serye o panlakatan sa kalipay, kinabuhi o puloy-an sa paglaom. This is from the kindness of the Young Bird Missionary Resource Ministry Center. Mga kahibalong ato usab masunod dinhi sa Hope Channel Central Philippines. O maingon man sa Hope Channel Bacolod o sa uban pa nga mga social media platforms nga mga outlets nga gipadala, gipaabot sa tibuok nga kalibutan kini. No, salamat sa ato mga badasigon, mga uptick nga mga host nga nag-abi-abi kanato karong gabi una. Sila ni Ma'am Chona, uban usab kang Mrs. Buki nga napakiuban kanato karon, og daghang salamat usab ni adtong naghalad sa usa ka kanta ang iyang mensahe nga ato napabalandugan. At this point in time, gusto ko man nga mapasalabatan ang atong mga kaigsunan nga tanan, mga kaiglesiyahanan o sa atong pribilehiyo nga makahimo sa pag-alaga dinhi nining buhaton sa pauswag nining dapita. Ato gipasalamatan ang mga padayon nga mga suporta sa ato nga mga pangulo sa Union kag ingmaingon man sa Negros Occidental Conference. Sa makapasapa mga hinigugma, atong sugdan kining pagtuon nga dunay pagtugyan pangamuyo kita. Mahigugmaon among dalangpan nga amahan na ikaw sa kahitaasan, among gikalipay ang kahigayunan sa imong pagtigom kanamong tanan karong orasa, aron o Ginoo sa pagpadayon sa among panlakatan nagakauban sa paghatag og dakong pagtagad sa imong bililhon nga mga mensahe nga pinagi niini magalig-on o magamaliphayon ang among pagkinabuhi nga mahimong mapuslanon gayod. Og ikaw amo usab nga mapasidunggan panalangini ang kadausa nga kauban karon nagasunod og magahimo usab sa pag-ambit sa ibong mga giandam nga mga bendisyon. Salamat Ginoo sa imong pagtagad kanamo. Pagdawat usab kanamong tanan pinasaylo sa mga sa ngalan ni Jesus. Amen. All right mga hinigugma, mga kaigsuunan, mga kahigalaan. Iniana kita sa ikapito nga gabi sa atong papanlakatan na niining Win Wellness nga serye. O karon ang atong topiko nga paghisgutan. Gina-titulan kinig gikan sa trahedya hangtod upaingon sa pagdaog. O gikan sa trahedya ngadto sa pagdunay usa ka makalilisang dinhi katama, tama ka makalilisang istorya mga kahigalaan. No? Inyong nakita sa Hulagway duha ka beses nagtuyok mga kaigsuunan kining usa ka tornado, no? Og doble nga kalisang mga kahigalaan ang atong nakit-an nga gisaysay sa sugilawnon ni Tom. Niya si Tom kagang iyang panimalay mga kaigsuunan nag-abot sa usa ka lugar. No? Ting ilinit kadto nga panahon sa Indiana, no? Usa ka hapon ni ana. Apan gulpi lang ang tawhay nga kahimtang kalit lang mingit-ngit o ang maong kangit-ngit na kitaan no nagasamok kini sa ilaha pamilya bisan didto sila sa sulod sa kwarto ila nabatyagan, no? Gikan sa gwa nabatian nila ang kasaba sama sa nagadahunog nga train mga higala og sa kakuyaw, no? Ilang gilingi o
gilili kini mga kaigsuonan sa ilahang pultahan, sa ilang bintana, og sa kakuyaw misinggit ang usa ka bata, no? Kining membro sa pamilya nagdalagan nga nagasinggit, dalagan kadto kon go, dalagan paingon sa sakyanan. Mo kani ang singgitan mga kaigsuonan. Ang pamilya naggutok sila mga igsuon pagwa sa balay, lukso paingon sa sakyanan ug sa kabalaka. Kini si mga kaigsuonan nagpadagan sa iyang sakyanan panaog dito sa karsada, pero usa ka singgit sa bata iya nabater, "Papa! Maigo gyud kita." Maigo gyud kita sa bata ang tuyok sa hangin mga igsuon, og kalit nga desisyon gilubag ni Tom ang maong sakyanan pawala naog sa gamayng dalan og didto mga kagalaan sa desperado nga pagpadiguha nga ang tornado ilang maunahan. Grabe nga bagras sang ilahang mga hormone sa lawas niya padahuda ba kaigsunan. Ila na lang ila na lang na latas didto ang dalan nga gibalabagan sa tanan nga mga gipadpad, gipalid, gabaga atop, nga mga bisan unsa na lang nga badakpan sa hangin o gipusdak dito tunga sa dalan nga ilagi-agian. Wala na igo ang ilang sakyanan mga kaigsuonan, apa na himong rampahan ang ilang dalan. Ilang sakyanan murag kanang bulupad, no? Gadto dito sa kahanginan ug unya idakdak ipusdak balik sa yuta samtang gipwersahan ang accelerator sa maong sakyanan pagpadalagan nito mga kaigsuonan. Lugo! Mura sila nga murag tinapangan nga kuan dito, naglugo sa sulod sa sakyanan. Pasalamat na lamang ang panimalay, wala bay nasamaran. Apan tanan sila niadtong kalit lang katama nga trahedya. Ilang naikitaan ang ilang kaugalingon nga tatulala sila nga puno sa dako nga kakulba. May labay ang tornado, naguyog. Apan siguro mga kaigsuonan realisar nila nga buhat sa Dios ang nagpanalipod kanila. Naumpawan sila mga kaigsuonan, diretso sila lagan panaog balik sa ilha dito nga balay sa ilang ginaistaran, no? Dili niya tong dapita nga ilang gibakasyon. Nagpasalamat sila, gabuhi pa sila mga kaigalaa. Natingalag yun ang mga katawhan tanan nga nakakita sa ilang gihagian nga dala. Naguba ang ilang mga giagyan og sila napanalipdan. Mga kahigalaan, nakalingkawas sila ni adtong golpeada nga trahedya sang tornado. Pero dunay usa ka tornado nga nag-igo pagyud mga kaigsuonan sa ilang emosyonal nga kahimtang. Nag-igo ang usa ka tornado sa ilang emosyonal nga kinabuhi sa diha nga nagapalangamoy-poy, nagpangluya nga daw di sila makatuo nga ang ilang kasing-kasing nagmuragig puga sa kahadlok o sa ilang paglingi sa mahimong ilahang gidangatan ila kaugmaon. Giatubang nila ang labing makalilisa nga krisis sa ilang kinabuhi. Bisan walay usa nga nasabaran didto sa ilang panimalay, walay namatay. Nauyog mga kaigsunan ang ilang emosyon. Of course, ang ilang balay didto wala na. Ang ilang unsa na gibakasyonan. Pero ang tinuod, naigo sila mga kaigsunan, may lihok nga angay himuon nila. Dunay usa ka manunulat og
poem mga igsoon nga mo si Longfellow. Ug ni ang iyang giingon sa libro The Rainy Day, no? Giingon niya sa mao nga sinulat. Ingon niya, ang imong palad sa tanan. Nga ngadto sa kadausa na hulog ang ulan. Higala, ang kinabuhi mao ang padayon nga taklad panaog sa mga bukid o sa mga walog. Kung aduna ikaw ay mga kalisod, maghulat hangtod nga ang maayo moabot pag-usab. Mao bitaw niya giingon sa kanta nga gulong. Life is anay gulong ng palad, but life is mura pod og kanang balod mo og dagat nga mutaob na panahon nga mohunas. There's always there is that ups and downs sa kinabuhi mga igsoon. Way usa nga way labot, wala exempted sa mao nga eksperyensya nga moabot maayo man og maot. Ang krisis usa ka panahon sa pagdesisyon. Usa ka likuan sa kada tawo, pamilya o grupo man. Ang pulong krisis actually naggikan kana sa Grigo nga krinin na nagpasabot sa pagdesisyon. So niyan ang panahon na kinahanglan mo trabaho. Mo trabaho insigida, gulpi nga maghimo sang husto nga pagpili. So manghigala ang krisis may naupat ka elemento, no? Atong makita din ang una. Ang kalit nga pagkausab sa mga hitabo nga nagahulga sa atong kinabuhi. Physically, sa atong emotion, sa atong relasyon o financial. Mao kana. Ikaduha diha, ang huyang nga kahimtang. No? Maabot na ang pagkakaluya nga daw di ka na makairog, no? Ang kaluya pagpangkapoy. Ikatulo mga igsoon, ang nagaduso nga mga hinungdan uban sa katapusan nga manughulga nga nagahatod kanimo ngadto sa murag makuana mahulog na sa kimba, no? Mao kada murag wadto sa point of no return, wala na kay lisuan. Unya dihang ikaupat mao ang kahimtang gyud sa krisis diin nabatsyagan mo nga wa nay makatabang og maka daw natarantar na ikaw. Panahon nga kinahanglan himuon nato agdali nga pagpili. Panahon nga kung sa diin magdesisyon ug unsaon nimo pag-atubang kana nga panahon mga kaigsuonan. Basta't may buhay, basta kunog naapay kinabuhi adunay krisis. Sa mga lalaki, muagi magyud anang gitawag tanan og midlife crisis. Klase-klase nga krisis. Makapakurog o makapakapoy nga mga panahon. Way respeto ka na. Kung kinsa man ikaw nga tao, naay kwarta man, batanon ka man, o pigado, bantog ka man, o wa ka na ilhan. Muabot kini sa klase-klase nga mga forma. Lain-lain nga mga intensity kadakuon mga igsoon, lain-lain nga mga itsura. Apil na niini ang giingon natong ang kamatayon, no? Crisis. Ang crisis of death. Nagaguba ng mga relasyon usapod kana sa mga kabataan doon na po sila ilang crisis panahon, sa mga kabataan nga wa pa nakatapos pagtuon, nagbusong. Krisis, mga kaigsuonan. Mga nawad-an og obra. Ang mga pahimalay nga mga gibulag. Gibulag sa dili pagsinabtanay. Doon na usab gibulag pinaagi sa baga balatian, mga kaigsuonan. No? Ang crisis nagalangkob usab kana mga kaigsuonan sa mga kalamidad. No, dunay mga kalamidad gabuabot sama sa bagyo, kanihang istorya nato sa tornado, madunay linog, dunay sunog, landslide o mga pagbuto sa bulkan, lain-lain nga mga kahimtang. Ug naapod uban nga
nawong ang krisis no mga igsoon, no? Kini mga balatian nga unsa na bombardiyo sa atong palibot do bisang unsang panahon na mga kaigsuonan. Kaning padayon nga nagapang ilog og kinabuhi nga pandemya mga kaigsuonan. Dili lang ning COVID do na pay AIDS nga wa gyapon matapda do. Kining problema sa terorista o sa pagka-krisis, mga problema sa mga daghang bagkalamatay sa aksidente. Bisan ang mga biktima sa pagpanglugos, ang pagpangdruga sa mga membro sa pamilya, it's also a crisis. Mga pagpangabuso, no? Mga pagpangkuha sa mga pagkabutang, pagkawala dinhi, pinaagi sa mga pagpangawat, mga igsuon, it's also a crisis, no? Ang kanang mga harassment o kanang mga itsapuira, ikaw ginapalayas, ikaw, it's a crisis. Sa balay, sa panahon mga igsoon nga dunay mawala, mapatay, o kaha, posible ang krisis nga imong giatubang kanang duna kay nadawat nga mga pagtubo-tubo nga mga pag-istorya. Ug naa ba kahay membro sa pamilya nga nidunggo sa bilangguan, daghan nga klase mga kaigsuonan. Dabay natabo nga usa ni ini nga bag-o pa lang mga kaigalaan sa imuhang panimalay, ubis mo base sa imong kinabuhi, o baka kinabuhi sa imuhang hinigugma sa imong kaila. Hinumdumi, mga kapaglaom ko, mga kaigalaan ko, nga ang Diyos magtugot man nga makalatas kita sa malisod nga panahon, apan siya kanunay adunay mga paagi sa pagtabang kanato. Pwede ba ni nga dili na niya kani ipaagi dinhi kanato? Pero kapangutana kita nganong kini nga mga kahimtang mulabay sa atong kinabuhi. Dunay pagpahinugot ang Ginoo, apan iha kitang pagakuyugan nga makalatas mga igsuon dinhi. Kabalo ka ba? Yang krisis makaapekto sa atong maayong panglawas. Kung dili nato kini maatubang si nagakaigo. Dili nato mahandol sa nagakaigo ang mga nagapagwa og mga chemical sa stress diha sa atong lawas. Sumala pa sa mga pagpangusisa mga kaigsuonan. Kung dili kaayo maatubang og gusto ang mga nagapaalsa nga mga mga chemical sa lawas, tinagdugay nga kini nga kahimtang magahasol sa atong kinabuhi. 70%, 75% sa mga problema sa lawas, nahigot o naangot kana diha mga kaigsuonan niini nga mga kahasol. So, atong hinumduman kana. Okay? Ug usa pa dinhi nga ang pagdisturbo, ang disturbo nga epekto niya dinhi sa atong pagkatulog, no? O ang kabalaka, ang makakapoy, ang makadaot sa lawas. Kini sila mga kaigsuonan, mao ang description nga himuon kung dili nato maatubang sa nagakaigo ang ato nga mga krisis. Kay dunay mga negatibo nga emotions. Sama ka na sa hilo nga nagahilo sa sistema sa lawas nato. Kinahanglan kinig dinalian nga pagproseso. Hindi pagpadugayon, mga kaigsuonan. Ang immune system maong magaantos. So kung ang sobrang kabalaka o kaluya, dulong sa stress-producing hormones gani, maunang mahitabo. Ang pagwa sa duha ka mga hormones mo kuha na siya, mag-consistent sige na diha patubas pagwa sa atong lawas. Ang cortisol o ang noradrenaline, mga igsoon, mao kanang mga hormones nga gapataas sa ato mga blood pressure, no? Mga nagakontribute sa ato mga heart problems, sa mga heart attacks, kag mga stroke.
So mauman kana ang stress, ang temptasyon nga modulong sa uban og paggamit og mga ginadumilian nga makahalalit, ang mga paggamit og alkohol, druga, ang magataas kana mga kaigsuonan ang risgo ni ana kung magapabilin kining mga matawag naton stress-producing hormones diha sa atong lawas. Dili maayo nga kana pagpadugayon nga magapabilin diha sa atong kaugalingon. Wala gyud nato kaayo mahibaluan nganong ang krisis nagaabot. Apan mahibaluan nato na kung giunsa nato siya pag-atubang mga higala maoy importante para sa atong lawas nun nga kaayo o sa atong kaugmaon. Ang pag-atubang sa krisis. Ang pag-atubang sa krisis, mga kaigsuonan, ang unang manugguba nga tornado. Hinumduman nato nga dili lang kay maora na ang bagyo o unsa ba nga klaseng masugata insigida sa tao. Ang magadason dihang ikaduhang nga tornado. Kini siya mao ang emotional nga bagyo. So diha nato i-handle pag-ayo that we can face the crisis squarely. Ang tornado nagaigo sa ato mga kinabuhi nga nato gipaabot ug tuman ka maisog kana. Hangin sa kasamok nagaguba sa ato mga huda-huda. Mga kahimtang nga naglungis ug nagpuga mga igsuon sa sulod ug sa palibot sa atong mga balatyagon. Daw ginatuklod ka na ba nga daw di mo gusto moabot sa kilid sa kimba, puro ginatuklod ka dito, no? Naa kita sa bagyo, sa kalibog og naparalyze ang atong mga emosyon, mga kaigsuonan. Ato mga balatyagon di nakalihok. Ang imong suod nga higala kita posible nimo gibukbok diha, no, gikulata, sobra ra kaayo. Usa ka nagaantos nga amahan posible nakita mo nga nagatubang sa usa ka dakong kaso tungod kay siya lang ang gipasanginlan. Ato makit-an nga mga kahimtang kanang usa ka amahan nawad-an og ubra. Usa ka stressful nga kahimtang krisis, mga kaigsunan. Ang imong nag-usahanong balay, usa kyanan gibawi. Na gibawi nimo, di na nimo masarangan, gikuha na, kuha ka na mabayad, mga higala. Wa kay sakyanan, paingon sa imong obrahanan. O ba, maingon nato nga, at posible pa, moingon po nga, dunay mga balatyagon nga, naganam ang imuhang mga kalawasan, dunay mga pagpangbinhod, o niya, ano na lang ka daw mo alsa na ka sa imong kamot. Musinggit, di ko na kini madala, di ko na kini kaya. Usay imong huna-huna, naliso o dunay mga tao nga nashisalaag na ang ilang mga pangisip. Wag dili nila natubang pag-ayo ang mga krisis sang ila kinabuhi. Nangita ka og tabang, apang walay mahimo, wala ka na'y mahimo. Diin ikaw mo adto. Mga higalahan, ni usa ka sinultihan, niadtong usa ka magdadasig sa panahon sa gubat. No? Nailhan ang pangalan si Churchill. Mga kaigsunan, kining Prime Minister nga si Churchill, midasig sa iya makatawhan dito sa England sa panahon sa gubat. This is World War II. Agiatubang niya ang mga pagpangsakop sa mga mga manog ilog ug kagawasan niadtong panahon ng mga Nazi power. Karon ang iyang mga pulong padayon mga kahigalaan nga nagabagting gihapon sa tinuod nga epekto niini sa kinabuhi ni adtong makabati. Para nato nga mga nagasugubang sa atong tagsa-tagsa ka mga krisis. Aniya ang pulong nga giingon ni Churchill, mga kaigsuonan. Ingon niya, ni adtong sa kasaysayan World War II,
on October 20, 1941. Ingon niya, ayaw, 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 ug ayaw gayud padala. Saway dako ug gagmay lapad man o jutay diriyot, ayaw pauyon gawas sa konbiksyon sa hustong rason. Usarang ang pwede niya atrasan ang conviction sa kamatuoran, maura na mo paliso diya ubang mga butang ayaw pagtuguti mo paliso. Ini usa katastropiya, usa ka krisis sa pamilya, cancer. Nga sakit dahitabo sa usa sa membro sa pamilya gikahadlokan nga sakit, makamamatayng balatian nga di lamang sa kada tawo nga may naa ang hinadlokan, bisan pa ang uban nga membro sa pamilya makaiso nadala sa pag-angkon og masakit nga emosyon balatsiyagon tungod sa bagyo sa kalibog niini nga klase nga krisis igsuon. No? Humala pa sa American National Cancer Institute, nagtag-an kini nga mutaas pa mga higala ang kaso sa kanser nga madiagnose sa sobra katunga. Ni anang mapatay gikan sa cancer sa utok, brain cancer na no, ang nervous system nga cancer nag-igo diha, ang cancer sa mga tutoy, cancer sa baga, cancer sa tiyan, mga leukemia, kag uban nga klase nga mga lymphoma mga igsuon. Hodgkin's lymphoma. Huna-hunaa ug unsa kadaghan sa membro sa pamilya ang magasugata sa krisis ingon nga resulta sa usa ka tawo nga nakaangkon sa mao nga makamamatayng sakit. I-multiply nimo na ang kanang nga mga klase kabalatian nga miigo ingon nga krisis, i-multiply sa ginatos linibo nga madala nining unos nga sama kakusog mga kagalaan sa usa ka hangin nga tornado. Hinaot unta nga sa paglaom ang ato mga higala og pamilya magiyahan mga hinigugma mga kagalaan sa pagunahuna ug unsa ang mahimo nila niining healthy lifestyle nga usa kini kay estilo, isa ka pamaagi nga makatabang og dako mga higala diha sa mga pagpili, sa pagtapna sa gadugang nga mga biktima sa maorang makalilibog o makahaladlok nga balatian. Apan na ikaw diha higala karon, kinahanglan makayahan pag-atubang kining mga hagdan-hagdan nga mga krisis uban sa atong pamilya. Ug sa diin nga bahin nagaigo kini kinahanglan ato ba atubang. Sa dihaga mga krisis magaabog o magaduso kanato sa pag-atras, sa pag-give up. Unsa ang atog himoon sa pag-cope sa pagdala niini mga kaigalaan. Usa ka hitabo didto sa Indonesia, no? Tsunami. Ang survivors way balatyagon sa kahimtang sa pagkasyak higala sa dila matuuhan, no? Pagpanghimakak misulod. Ang uban nagpaabot, naglaom, ang uban nagdangoy-ngoy, naghilak, mga kaigsuunan. Ang kakulba nganing buto sa walay pulos nga pagpangita sa ilang mga hinigugma o sa mga balay nga tanan wasak na. Amo nang kahimtang. May kalibog bisan diin. Ang tsunami sa India usapod ka makalilibog nga sitwasyon sa mga nabilin ni adtong nahimong biktima. Nag-igo sa 11 ka mga nasod sa Asia. 225,000 ka mga kinabuhi na wala sa usalag kahugada. Nga ako nahuna karon dali kay mo
reflect sulod sa ako dayon paminsaron ang ako kaugalingon personal nga nasaksihan sa Tacloban, mga kaigsoona. Nakapaglakaw na mo dito, pila lang wala madugay nga giigo maigsoon ang syudad, ang probensya sa Tsudabe. Unsaon kaha nimo kana madala kung ikaw ang nabilin nga hindi gugma mahigala. Makabangon kabagikan sa trahedya sa kinabuhi. Nawala nila ang tanan, mga kagalaan. Giunsa nimo pagproseso, unsaon mo pagproseso, pagpasunod lubad ang imo mga kasakit. No? Kalabanan sa katawan, miagi, sa pasunod nga mga lakang sa pagpaumpaw, sama sa upat ka mga hagdan-hagdan nga mga strategiya diha ni John Bowlby. O, giplastar na, og ingon man ni Colin Parks. O, niya kining upat ka mga lakang sa pag-atubang sa aton mga pagbakho sa kinabuhi. Doon na kini mga kaidanglanon nga bisan kini mo abot sa kakalit lang. Sa tabang sa Ginoo iya kini ipahamtang. Nasyak ikaw o gagapang binhod, no? Mao na mga ilhanan diha. Gapangita o nagahandom og usa ka mas magaan nga balatyagon gapangita gahandom ikaw ni ana. Nagasala-sala ka. Katag ang imo nga hunahuna di ikaw mapahamtang. Unya magausab-usab ang purma, mga kaigsunan, dili ka mapakali, mga kaigalaan. Unsa ka kalig-on kaha ang atong pamilya, unsa ka kalig-on ang atong kinabuhi sa pag-atubang sa krisis. Ikaingon nga ang problema, there is that saying, no? May sinultihan nga giingon nga ang problema kuno nga gipaambit, no? Gihatag sa uban na bahinan, na partida. Og ang kalipay nga nahatag, maunsa siya, ma-multiply. O kung problema ang ihatag, nakuhaan. Pero ang kalipay ga ihatag niyon sa panidaghan, na multiply. So, unsa ka katinuod, no, kini nga sinultihan? Ato ra nang mapamatud-an. Panahong ato bangon kini ang mga krisis, no? Usa ka krisis ang lig-on nga pamilya, mga kahigalaan, makita nato kini sila nga mao ni mga pamilya nga nagatinabangay. Pamilyang nagtinabangay. Mangayog tabang, maggamit og mga espirituhanon nga mga suporta, nagapaking istorya, og pahunong mga kaigsuonan sa mga palatyagon nga mga masakit, mga masubo pinaagi sa paghatag og pagtagad pagpamati kanila. O magasugod sa ilig inikining mga balatsyagon sa pagpaumpaw. Ang dibalas, mga kigalaan, daghang taong wala nasangkapan kung saon pag-atubang sa mga mapait nga mga butang nga ipusdak sa kinabuhi sa ilang atubangan. So mo kada nga dunay mga dautan, dunay di maayo nga resulta ang ibilin iniining mga hangin sa kalibog o kasakit waabot kung wala na plaster pag-ayo aton mga pangunahuna niining mga sadsaran nga malig-on sa kinabuhi. No, usa ka batanong lalaki na diagnose sa usa ka cancer sa utok. Nangita siya suporta sa iyang ospital. Wow. Siyadong lingi niya sa ihang asawa, dugay-dugay lang. Buot siya nga ipasabot ba? Samtang sige siya og balikid og lingi sa iyang asawa. Og sa dako nga pagkadismaya, iya na lamang nakit-an. Nga iyang asawa miduol dito niya gitangtang ang iyang sing-sing sa kasal. O giputang kini sa iyang atubang
diha sa usa ka palanggana o sayang kamot naa ang usa ka papel. Sa katong papila, sa sulod di ay ang kasulatan nga makigbulag na siya. Divorce paper. Mga kaigsoon, divorce paper nga iyang gigunitan. Gapakita nga bugnaw na ang ihang gugma. Napatay, nawala na ang iyahang pagpalangga, mga higala. Og nabatian niyang tingog niini nga nag-ingon kaniya, gusto kong magabulag na ta. Perma lang dire. Just sign here. Mabulag na kita. Dayon kining maong asawa may biya kaniya palayo sa iyang bana nga nagausahanon sa balatian nga anong gihimo man kini niya kanako. Mao kining dako nga pangutana. Tingali ang gugma mahigala may kondisyon. Mahigugma lamang siya kung ang mga hitabo pabor kaniya. Ubasi naa siya'y uban nga ginahigugma. Mao siguro, dili niya madala ang trauma sa pag-atubang sa iyang naangkon nga ikamamatayang balatian sa iyang kahimtang karon kini maong bana samtang siya nagausahanon. Mga igsoon, sa iyang una-una, mao kana ang maayong paagi sa pag-atubang sa usa ka krisis nga dili na niya atubangon, di na niya madala, mga igsoon. Apan ato nakitaan sa usa ka healthy nga pamilya ang tagsa-tagsa gatabang sa labing maayo nga ilang masarangan. Gagunitay og mga kamot, gabasa og Biblia, nagapangamuyo. Mga igsoon, nagaunong sa pagbantay, nagahatag og kwarta, bisag wa gipangayuan, nagaabot ang ayuda. Mga igsoonan, wala nagahulat nga may mangayo pa. Ila giisip nga ang tanan sila sa krisis, sa maayo og maot man nga mga kahimtang naa sila sa paggunitay sa ila baga kabot. Usa ka lamhad nga babaye, nahitabo nga nagbuntis kini siya. Apan ang amahan sa wa pa natawo nga bata, nagsalikway kaniya. Pila ka adlaw sa ulihi mga higala, nakasugata siya buutan nga tao nga gusto magpakasal kaniya. Dapat ba niya sugiran nga buntis siya? Igsoon gidawat niya maong laki sa kining kasing-kasing ang kahimtang nining maong babayog miingon kaniya nga iyang ilhon ang iyang gimabdos. Ingon nga iyang kaugalingong anak. So may igsoon sa madugay nagpakasal kini sila. Pagwa sa bata, ang ilagi pangalanan si Annabel. Nakita na lamang nila nga ang bata di ay may naay defekto igsoon, may kapansanan. Sa balay ang bata kinahanglan amumahon, kinahanglan atipanon 24 oras kada adlaw. Mga membro sa pamilya didto nagpalibot kanila og suporta sa ilang pagpanginahanglan. Dili lang ang ilang pamilyang ministro sa ilang nga iglesia, ila simbahan, may igsoon nga bisita man. Ang antos, padayon, ila kini ginayayungan. Padayon, hangtod mga igsoon, nga sa kahibalo o sa kaalam sa Diyos, nagpahanugot ang bata, nagpahuway, napatay ang bata. Adlaw sa paglubong, ang simbahan puno, o ang luha sa kaluoy nga miilig ni adtong mahigugmaon nga komunidad sang pagtuo. Ang naggamit mga higala sa tanan nga espirituhanon nga kusog, espirituhanon nga butang sa pagsakdag sa nasakitan nga balatyagon sa inahan o sa abahan. Mga kaigalaan,
sa normal nga sirkumstansya. May mga butang ilalom sa atong control. We can control them. Apang sa panahon sa krisis, kinahanglan kita og uban pang mga persona, uban pang mga tao nga makatabang kanato. Usahay kita ang nagahatag. Sa ubang panahon, kita man ang nagadawat. Mga maamumahon nga mga pamilya, mga kaigsuunan sa simbahan, mga higala, kadnunay, nagabuluntad sa pagtabang. Mauman ang atong lokal nga mga komunidad. Abi nyo may naa kitay, aduna kita daghang manog tabang mga kahigalaan. No? Sa inyong pagpamati diha sa inyong pulungkuan, remember this, na daghang mga manog tabang. Ang uban kanila eksperto sa oras sa krisis. Ato lamang ka ng hinumdumon, no? Mga pangulo sa sibahan, mga magtatabang o uban pang mga suportar nga makaduhol og hinabang mga kigalaan, no? Ayaw kahadlok sa pagpangayog tabang. Ayaw tagua ang imong lulan mga higala. Ug di kini nga si David, no, sa istorya. Si David og si Linda. Nagakapukan ini na sila. Si Jen, ang ilang 47 anyos nga bata, na disgrasya, napatay. So sa Huwebes sa gabi sa iyang sakyanan samtang nag-agi siya palibot dito sa usa ka kurbada. Na aksidente. Dead on the spot. Ang ilang kasakit, dulot gyud sa ilang kasing-kasing. Dulot sa unod. Usa ka buntag ang naghasol og lalom kanila sa panahon ini nga kasakit nga balatyagon igsuon mahigala. Nagaduso sa ila sa usa ka pangutana. Diin nakaha karon ang ilang anak nga si James. Diin naka si James. Daghan ang gaingon nga tuwa na siya sa langit. Ang uban mi hutik usab tuwa sa purgatorio. Naapoy nag-ingon. Ahay! Posible man ang inyong anak tuwa sa paglukso-lukso sa nagadilaab ga kalayo sa impyerno. May mga nag-ingon, he is gone forever. Wa na siya. Bye-bye, bye-bye na lang. Nalibog pag-ayo mga higala si David o si Linda. Di na ang ilang anak. Dayon may usa nga nag-ingon, mga higala, adto kamo sa Biblia. Og tanawa unsay iyang giingon. Og maogel kini ang ilang gihibo, may higalaan ko. Gisugdan nila basa ang Biblia. Og dako mga kahigalaan ang ilang nadiskobrehan. Dako ang ilang nadiskobrehan. Unsa man diay giingon sa Biblia, may tungod di adtong mga nagapatay, nagbiya nga mga hinigugma. Ani ang giingon maigso ng record. Si Jesus mismo ang mitubag. Our friend Lazarus sleeps. Ang atong higala nga si Lazarus natulog. Malakat kita. Ato siya pukawon. Ako siya pukawon. Ugo niya, mingon si Jesus. Plainly, Jesus just said to them, Lazarus was dead. Uy! Mo di ay kana ang kamatayon. Usar man di ay kini kakatulugon. Ilaw sab nakit-an mga higala ang Ecclesiastes 9:5-6. Dito nag-ingon, kaya ang mga buhi nahibalo nga mapatay sila. Apa na mga patay, wala na nahibaluan. Ang ilang mga gugma, ang idumot, ang ilang mga kaibog, nawala na. O doon na pa yusa nga ilang na
kitaan. Nasapuan nila ang Salmo 146, versikulo 4. O gila kini gibasa. Ang ingod hino ang iyang ginhawa na hanaw. Siya mibalik sa iyang yuta. Ani anak gayod nga adlaw mga igsunan. So, mao kining ilang na diskubrihan. So sa ilang katingala, nakita nila sa bibiyang nagsaysay, bahin sa kamatayon. Ingon nga usa kapag katulog lamang. Ang gibasa na, ilang gibasa dito sa Juan 11. Kapitulo 11, 11, 14. Then magpabilin sila nga mga nagapaway, nagapabilin sa abog, sa yuta. O hangtod ang adlaw mabut, mga kaigsuonan. Nga si Jesus gayod, amo, mao siya ang magabangon, magapukaw kanila nga nagakatulog sa kabatayon. Mao de kanang adlaw moabot, giingon niya dinhi mga kaigalaan. Sa Juan 5:28-29, ayaw ka mo katingala. Kayo sa kaadlaw moabot nga mga nagakatulog diha sa lubnganan, makabati sa iyang tingog. Og managwa ang makahimo og maayo sa pagkabanhaw nga sa kinabuhing walay katapusan. Og abagadak himo og dautan sa pagkabanhaw nga sa pagkaalaot. O mao kana mga kagalantanan kini ilang nadiskubrihan og bag-o nga nahibaluan ni David og ni Linda. King dako nga kamaturag nalipay sila mga igsoon. Wala pa siya sa langit ang ila anak. Wala pa si James didto nagatanaw sa ilang mga pag-antos dinhi sa yuta. Wala pud siya nagalukso-lukso sa wala dili mapalo nga kalayo nga daw sa katapusan nga sunog sa kalayo o kahaba nakahapit sa purgatorio. Mga kaiglaan si James natulog. Klaro ang Biblia nga ilang gibasa. Ang pag-abot ni Jesus, tanan sila nga napatay, nga nagatuo, nagahinulsol, nagdawat og nagsunod kang Kristo, mabanhaw og dungan gikan sa lubnganan. Og didto nakita nila pag-usab. Kining dako nga kamatuoran ang ila usab nga anak mahimo pakiguban nila kini uban sa kaluoy ug sa gahom sa Dios. Nga mao nagapasaylo, mao nagadawat, mao ang nagahatag og paghugas sang mga kinabuhi nga mahugaw tungod sa ilhang pag-surrender kaniya. So mga kaigsunan niya, atong ginapangutana atong kaligon unsay atong himuon sa dihang ang krisis. Moilog sa atong mga kinabuhi. Sa dihang ang tagsa-tagsa mag-agi sa pintas nga kasakit. Mangita sila espirituhanong gahom sa pagtabang kalila. Magigsunan labi kadako nga manugbalda. Walay lain mo ning kabatayon ug walay lain makatabang ang espirituhanon nga gahom. Niadtong nag-ingon nga nagkatulog lamang siya. Moadto kata katpukaon ko siya. Una mga kaigsunan, ato nakita na kini maong usa ka sugilanon sa panahon nga usa ka membro sa panimalay nawala didto, nangutana sila uban ang balatyagon sa kasuko. Kasuko na suko sila sa Diyos, nangutana din ang Diyos sa oras nga akong anak gikidnap o gipatay. Ani ang daotan ni ining yutaa mga igsuon tungod sa sayop nga pagpili sa daotan nga mga katawhan mahitabo ang mga ingon niini. Og ang Diyos gaantos mga igsuon sa kasakit, sakitan siya. Apan bisan pa niya ng sobra nga kasakit, maluluyon, malumuang iyang tingog nagahangyo amahan. Pasensyaha sila, pasayluha sila. Wa sila makahibalo sa gidhibo.
Ang Diyos gaanto sa kasakit uban kanato mga kaigsunan, gidumta niya ang mga kidnappings, ang mga pagpanglogos, ang mga pagpatay, kining mga kalamidad. The Lord hates them. Ang mga kanser o balatian, labaw ang pagdumot sa Dios niini kay kadato. Naa siya mga higala tupad nato og andamutabang kanato sa panahon sa atong mga kalisod, sa panahon sa atong mga lulan. Ang tungod niya na, tungod kay ang Dios andamutabang, anaa siya sa tupad nato og dili gayud mo biya kadimo. Amen. Mao kana higala, dili iya sa Dios kining mga kasakit. Siya miantos nini didto sa cross sa pagbuntog sa yawa og sa iyang gahom nini maigsoon. Ang atong personal nga balatsyagon sa panahon sa krisis. Mulapaw, bisag laki o kung hamtong ka man, bata o tigulang, dato o kabusman, ang pagpaambit sa imong nabatyagan sa uban, usa ka natural o dako nga butang nga makatabang. Kinahanglan ipagawas, okay lang nga may paghilak. Bisan lalaki, mohilak ikaw. Ang bata, asawa, ang kadausa nga masakitan magahilak. Ang paghilak, bahin ka na higala sa proseso kon lakang sa pag-ayo. Ang crisis mahimo makausab nato higala. Pirmi kita mausab, paingon sa pagkamaayo. Amen? Yes, we will always change for the better. For the better. Amen, God, mga higala. Tapos malatas nato ang kalisod sa atong kinabuhi. Ani ang usa ka pinakamatahom kayo nga istorya igsoon, si Meli. Sa na-diagnose kini siya ang dako nga kaladlukan, no? May naa siya lymphoma, B-cell lymphoma sa ihang tiyan. No? Ang chemotherapy, cancer, mga kaigsuonan, na ay daghang maot nga mga side effects sama sa pneumonia nga dalhon ang niana, mga kaigsuonan. No? Paggahi o pagbara sa mga dugo, paglapuyot sa mga dugo, sunod-sunod nga mga bacterial infections, posible, mga kaigsuonan. Unya, naa makuyugan o mga hilanat, no, pagpangluya o daghan pa kayo. So, mao kanang nakita naton nga maagihan ni Meli. Pero tapos kasi Meli sa cancer na libre mga higala, nakuha niya ang katunga sa ihang tiyan, ihang katunga sang part sang ihang ng kolon, mga igsoon. Og samtang nagpaayo pa siya siyang opera, ang kakulang mahigala sa pagbalansi, nagduso kaniya nga nag-ano siya, no, di pa siya maayo maglakat nga tadlong balance, na tumba siya og nagresulta sa pagkabuka sa iyang bukog diya sa iyang hawak. Nakuan kini siya, tulogid ka bises, nabunggo ni siya mga kaigsunan na tulo pa ka beses, tapos naa pa siya naagihan mga kaigsunan nga pagpangalarag sa iyang mga buhok, no? Nawala ang iyang mayong tingog sa pagkanta, ang paglakat niya napiktuhan mga igsunan. Apan ang Diyos maayo gihapon kaniya ingon niya. Tapos sa 83 ka adlaw, didto sa tulo siya ka mga hospitals, saylo-saylo. Nagwa siya ingon nga usa ka unsa. Sumala pa sa iya nga pagsaysay. She went out of these hospitals as a changed person. Ingon nga mas maayo nga persona nga duna siya mapagdaig sa Dios. Nagtipig ang Dios sa iyang kinabuhi. Tawag pa niya mga kaigsonan sa iyang mga kauban dito sa simbahan. She was a living miracle. Buhi siya nga mirakulo, mga kaigalaan. Wala sila nagunahuna nga makaya pa niya. Pero ang iyang pagkamapasalamaton, ang iyang espiritu kasing-kasing sa pagkamapasalamaton, nagaawas ngadto sa Dios. Nagaawas ang iyang pagpasalamat pakadto sa iyang bana nga si John.
sa iyang mga doctors, pamilya o mga kaubanan, mga maampuon niya nga mga higala. Karon siya na ang nagapamisita sa padalag kalipay kanila nga mga nasakitan sa balatian. No? Nakatuon siya sa paglakat. Nag-ayo balik ang paglakaw niya, nagsugod pagyod, mga kaigsuonan, paghirop, nagsugod pagyod sa pagkasuod ang pamilya og si Mele, usa ka nahimong author, manunulat sa usa ka mayo nga giya sa kinabuhi, healthy lifestyle nga programa, wellness nga lifestyle, mga igsoon, Homes of Hope. Mga igsoon, tapos sa krisis, mapasalamaton siya sa Diyos. Kay nahimo siyang usa ka bag-ong tawo nga nagaalagad sa Ginoo. Ani ang saad sa Diyos, mga kaigsuonan, mahigala ko sa Biblia. Ingon niya din, itugyan ang imong tanan nga kabalaka diha kaniya, kay siya nagaamuma kanimo. Wonderful. Unang Pedro 5:7. Ang malisod nga mga panahon gapaduol kanato sa Dios, mga kahigalaan ko. These difficult times they are drawing us closer to God. Matun-an nato ang pag-ayo kung unsaon ang Dios, unsa gayud siya sa iyang mga saan. Uban niini ang bag-o nga kahulugan, maangkon atong makit-an igsoon kahulugan sa atong pagkinabuhi. Ang Biblia usab nag-ingon, ayaw kahadlok, kay ako uban kanibo. Ayaw pagkaluya, kay ako mao ang imong Dios. Palig-unon ko ikaw, og tabangan ko ikaw. Uban sa tuong kamot, stronger, tuong kamot sa akong pagkabataro. Mao ka nang giingon sa Isaias 41 versikulo 10. So daygon ang Ginoo, may kasunan ang Diyos gatong manluluwas. Sa adlaw-adlaw, naa siya nagaulat, magagpasan, magakuha sa ato mga lulan, mga kahigalaan. When you pass through the waters, I will be with you. Isaiah 43:2. May kalaan, giatubang ni Jesus ang iya usab nga krisis. Apan ang tanan nga iyang giagihan, nag-abli sa gawang sa langit para sa tagsa-tagsa kadato. Sa iyang mga samad, nagaayo kita. Gitanaw ni Jesus ang likod sa trauma, sa krisis, ug nakita niya ang labaw nga pagdaog nga atong mauning atong naangkon ang kaluwasan sa atong mga kalag. Sa kadlaw niya, iya kita nga biyabihon sa iya andam nga mansyon sa langit, mga higala. Nagbalik siya didto sa pag-andam niini, ug wa nay krisis. Wa nay kanser. Walay mga kasakit tanan nga dili maayo sa kinabuhi, wala na didto, mga higala, kundi puros kalipay. Naibaluan nimo kana niining aton paglakbay, mga kaigalaan. Niining nga panahon, gusto mo ba makita ang likod sa krisis karon ug mudawat sa kadaugan, higala? Kadaugan ini nga kinabuhi ug alang sa dayon nga kinabuhi. Higala, bugana nga gitanyag kini alang kanato. Dawaton mo ba ang dakong gasa sa gugma sa Dios alang kanimo, higala? Karon ang tak na mahimong ikaw kanunay gatubang og krisis posible sa klase-klase nga dagway apan kung gahandom ikaw sa pagbungat niini ngadto sa Dios, uban kanako karon, mga higala ko. Dalhon, let us all take them to the Lord in prayer. So you say amen? Dalhon nato kini tanan diha sa pag-ampo. Didto kaniya nga tuwa sa itaas. Nga dunay kamot nga taas kaayo nga magkakabot kadato. Og pinaagi niini, mga kigalaan, ato balatas ang krisis. Ug duna kitay pagdaog, dili ka kinabuhi. Dili lang dinhi, kung dili pa hangtod sa ihang pag-abot nga tanan kita makahimo
sa pagkuyog kaniya didto giandam nga mansyon nga wala na kini mga pagtublag o pagsamok pa sa atong mga kinabuhi, mga pangabuyo kita. O Dios namo nga maluluyon, dahigon ka, takos ikaw sa among paghatag og himayag kadungganan. Tungod kay kanimo, ang tanan nga mga kapait, ang kabudlay, kasakit o kagkabatayon, gidaog mo, kining krisis sa kanabuhi nga nagaabli kanamo sa usa ka dalan nga mas masulay, maayo usa ka dalan sa kagawasan, usa ka dalan sa kabatuoran. Aron nga pinaagi o Dios, nining dakong kamatuoran, wala kami bisan usa nga pag-aatrasan. Ang kamatuoran lamang among pag-surrenderan ug niya kami karon naga-surrender diha kanimo Ginoo, dawata uban ang among mga kabugat abo mga lulan og himuang libre ang among mga kinabuhi bisan pa ni anang usa ka kinabuhing dayon giandam mo sa pagpuyo uban kanimo sa imong giandam nga mansyon. Dawata akong higugma ang tanan nga mga kinubos mo sa imo kaluoy, mga kaigsunan, mga anak mo tanang gipasaylo sa abo baga sala o mag-angkon sa pagpagahom sa pagdaog adlaw-adlaw sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Daghang salamat mga kahigalaan, mga hinigugma, sa inyong pagpabilin sa pag-uban hangtod na usap og ugma sa atong pagpadayon ini nga panglakatan, Win Wellness, usa ka kinabuhi og puloy-an sa paglaom. Again, daghang salamat og mag-ingon ako sa pa. God bless. God bless. Amen sa matahom nga mensahe. Yes, indeed, paglaom Chona, the message reminded us that we need to take our crisis to God who never leaves us alone. He is an ever-present help during our times of stress. May we count our blessings and may we remember that God is always there for us. Amen sa matahom nga mensahe no, kag sa maayo nga komento gikan kay Kapaglaom Juliet. Para buwas ang aton nga topiko ginatiguluhan, are you rich and don't know it? Diri lamang sa Win Wellness, Life and Homes of Hope.